so like to thine, and we always be. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ngugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Malausap kanimo. Mga igsoon ining unang Biyernes sa buwan sa Agosto, ato karong ihalad atong personal nga katuyuan, kita nga niya karon dinhi, usab iapil nato sa mga pag-ampo atong mga kaigsuonan nga nangayo usab sa atong taghatag sa kapag-ampo. Karong adlaw ato usab nga gihinumduman si San Eusebio o si San Pedro o sa pari o doktor o obispo sa atong simbahan. O na nga ato usab karon silang sagpiton alang sa atong taghatag sa nga gipangayo karon. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alawot, bisalig lamang sa kaayo mo. Tangana ang akong kasalanan, ugang kaluwasan, akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, amo nga mahanog tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa ustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay, sa dihang naghari na sa Huda si Joaquim, nga anak ni Hoseas, giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa wanana sa templo, ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo, ngadto sa mga tawo nga gikan sa kalungsuran sa Huda, nga muadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayud sa ilui bisag usa lamang kabutang, basin pag mupatalinghog sila, ug biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kun buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahuna-hunaan kong buhaton kanila, tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo. Nag-ingon nga kinahanglan sundon ninyo ako. Pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patilunghugon ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo, nga mga propeta, nga gipunayan kong pag-anha kaninyo. Apan wala gayud kamo mutuman sa gisulti nila. Kung dili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto niining temploha ang nahitabo sa silong. Uniya ang ngalan niining syudara,
Gamito na sa tanang nasud sa kalibutan, silbing usa katunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta, ug ang tanang tawo kang Jeremias, nga nagsulti ni ining tanan didto sa templo. Ug sa pagkahuman gayud niya sulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta ug sa katawhan, ug naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod ni ini. Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo, nga kining templuha mahisama sa silong. Ugun-ubon kining syudara, ug walay bisan usa nga makaikyas. Gipon si sukan sa katawhan si Jeremias, didto sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw kadaghan kay sa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kaayo kay sa akong kusog, sila nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko kadtong wala nako hilabti? Sanglit tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug ang kaulawan nagaluko sa akong nawong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuunan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tungod kay ang kasilag sa imong balay, nagaut-ut kanako, ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanako, natingob diri kanako. Apan nagampo ako kanimo o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy o Dios. Sa imong dakong kaayo tubaga ako, sa imong walay huno nga panabang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba aniya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
dihay panahon sa among exposure nga gisuyan mi or paswayon mi ang matag usa na kanamo, paswayon mi og trabaho without the knowledge of sa among mga companion nga mo trabaho. Ang nakahibaw lang gyud ang manager nga mga pariunon mi or mga pari mi. Mo nang gi-assign ko sa usa sa mga agencies nato dinhi sa syudad. Di lang ko musulti kay suwito man mo anang mga agency na sa syudad, no? Mo nang gipatrabaho ko, ang akong trabaho didto sa maong agency kanang gitawag bitaw ambot, are you familiar with sanitary technician? Santec, no? Sanitary technician. Sa Binisaya pa na siya janitor. Familiar mo? Ada ako nang gilaysyo. Aron ni hanindot sa paminahon ba? Sanitary technician kay manghinlo ko inani palibot. Manghinlo ko sa CR. Og diha mga igsuon nga pipila na kaadlaw nga nag-duty ko, gi-assign ko sa opisina. Diin ako'y manghinlo sa mga cabinet, ako'y mo file sa mga files dito sa mga employees. And then I have a supervisor nga pirabuyag lang, perting maldita ha. Kada adlaw, basta gani, mo duty to siya, ako'y iyahang puntaryahon. Kaya ato ko dito, maghinlo-hinlo, moingon mandayon ko, Ma'am, good morning, ma'am. Sus, tubagon mandayon ko sa kong supervisor, what's good in the morning? Kuya, wasudaan niya, oy. Mo nang kanunay kita siyang masuko, mga ison, nga bisan wala ko nakasa. Diha ganito yung usa kahigayon nga nag-file ko sa mga files sa mga employees. Unya, ang office nila kay naaman sa second floor. Unya, ang mga files katubitang mga cabinet naaman gibutang sa ubos. Mao nang munaog pa ko. Taod-taod na initugpa nga mga envelopes or mga folders akong ulo. Paghangad nako, sus, ang akong supervisor, gitagak ramade niya nako dito. Paghangad nako diha siya, ako dahil sigingnan, hi ma'am, ingon din sa tarungan na diha, kung di mo tarung, ihapak ko na si mong naong, naku, kalain, sudaan niya, oy. Kanunay na gito siya mga igsuon, ingon na to, everyday, naku, mura man ni siya, guway kalipay ning tawhana, oy. Manang, ang nakaapan lang ato ang among exposure sa pagtrabaho, kay ang among manager, one day, sa diha nga mahumana ang amuang contract dito, ang nakasayop sa among manager, giila-ila mi. Iyaming gitawag tanan, 5 mi kabuok, iyaming gitawag tanan, gipalinya mi, unya nahibong mi, pagsulod namo sa office, diha na ang tanang mga supervisors, mga managers, nga na-under mi. Murang nahibong mi nga nung mangkahani, no? Nga nung gipatawag man ta, ingon na yan ang general manager, sige, lingkod mo diha sa tubangan. Motong daghan kay siya gipang istorya, daghan siya gipang istorya, og taod-taod, niingon din siya sa mga supervisors og iyahang mga managers, niingon siya, kining 5 kabatanon nga niya karon dinhi, I'm sure familiar mo nila. So sang akong supervisor, hambugira kayo. Kaila kay ko anak, kanang bata. Niingon dayon ang among manager, wa mo kahibaw og wa lang mo sultiin ako nga kining mga bataa, mga pari ni. Sus, ang akong supervisor, paglingi nako, ningon din siya, mangihi sa ko ha, kaihion oy. Di gawas, nagdali-dali og gawas. Og sa diha sa mong pag-sharing mga igsuon, dito dahil ni gawas ang iyong sharing, ningon din siya, mao di ay ma'am nga magsigi jud ko og anhi dinhi sa office, makit-an ni nako si Renren, unya ako gini siya kanunay nga kasab-an, nga bisan way sa, mao di ay nga mo katawa ra diri siya ma'am, kay nga naman pari dining buang, nako da pari pa buang pag yun. No, imagine kay mao ingon nato man gid ang iyahang kana bitaw kana iyahang kon ba attitude. Mo nang ni ako dayon siyang giingnan, ma'am, wala ka ni abot una agyod nga kining ato ang kasinatian karon, lesson learned kini nimo. Kaya nga naman, wala na siya magpasabot nga naa ka diha sa taas nga pwesto, pwede na kang magdaog-daog sa ubos og pwesto, sama nako. Lesson learned kini nimo. Kaya nga naman, hinumdumi, wala ka moabot nga posisyon
diha sa imong posisyon karon kun dili isa na tungod namo nga naa sa ubos. Ug wa ta kahibaw nga kini di nagtrabaho sa ubos mas taas pa daig posisyon kay nimo. Ako siyang giingnan. Og sultihan ta mo mga igsuon no, sa way lipod-lipod, nagkahigala baya gud mi. Pila kahigayon nga magsige na siya pangumusta nako, ningon na siya, "Father, kumusta man Father?" Ako ra dayon pong replyan, "Okay ra, wa nay mga saba nako." Okay, siya sa una magsige na magpangasaba. Mo nang nakahinumdom ko sa panultihon mga igsuon sa akong pagpamalandong sa akong kasinatian, nakahinumdom ko sa panultihon, familiarity breeds contempt. Nga kung pananglitan, familiar ka sa maong tao, familiar ka sa maong lugar, familiar ka sa maong senaryo, unsa may kinaiya nato? Ang atong kinaiya, our attitude, mao nga daagod ng mga biases o mga prejudices. O mauto ang maong supervisor nga akong nasinati, kay familiar man kay niya ang among trabaho, mo nang usa na may iyang gihimo, murag grabe na kaayo ang iyang pag-judge dayon namo nga mga ubos niya. Mo nang niingon man ko, familiarity breeds contempt. Unya, ang lingtunganay ni ani mga igsuon ang kuyaw, kun mo sangpot ni siya sa katapusan, nga diin isalikway nato ang maong tao, kay nga naman, bias naman ka. Imo naman siyang gi-judge. Sa ato pa, there's a tendency nga dili na ka maminaw sa maong tao. Og mao na nahitabo sa akong kasinatian. Pero mga igsoon sa akong pagmamalandong, nalipay ko, labi na sa pagbasa na ako sa Ebanghelyo, nalipay ko og naulian. Kaya nga naman, nakaingon jud ko ba, nga sa ako ring panaw sa akong kinabuhi, sukad pa kaniadto, wa gyud mo biya ang Ginoo. Kay matod pa sa atong Ebanghelyo karon, mismo ang atong Ginoong Hesus nakasinati nga siya gisalikway. Nga nakasinati ang atong Ginoong Hesus nga siya gitan-aw nga ubos sa katilingban. Tiaw mo na karon sa atong Ebanghelyo, miingon ang atong Ebanghelyo, dili ba mao man kini siya ang anak sa panday? Kay kung atong tan-awon mga igsuon, kana bitong kinabuhi nga panday sa una, ubos ra gid kay na nga pagtan-aw sa katilingban. Og matod pa sa atoang Ebanghelyo karon, dili ba ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Simon, gitagsa-tagsa. Kay sa ilahang panahon mga igsuon, kung mananagat gani ka, uneducated ka nga pagkatao. Munang ubos kay ang pagtan-aw kaniya. Muna kaingon ko ba, nalipay ko nga namalandong, nakaingon ko, wa gid ko biyais Ginoo, kay mismo ang Ginoo nakasinati man siya sa akong nasinati. Ang worst lang kay gisalikway man siya, no? Sa mga tao. Manaon sa manitabo, mahitabo gani mga igsuon nga duna tay isalikway, ato sad nga gisalikway ang dakong milagro diha sa atong kinabuhi. Wala ba yata kahibaw nga kining mga tao nga atong masugatan o nya atong gisalikway, mo na makausap nimo. Og mo na gipahinumdom karon sa atong Ebanghelyo mga igsoon. Nga bisan pa man unta nga pamilyar ka, nga bisan pa man unta nga para nimo swito na ka sa maong tao, sa maong lugar, never reject anyone. Kaya naman, kay basin baya, wala kay milagro nga mahitabo diha sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, tungod ang rason, sige lang kang bias and prejudices are there, exist. Labi na diha sa imong kaugalingon, kay tungod, familiar ka. Munang sa matag higayon, unta, nga sa atong panaw, mahinumdom gid unta ta sa panultihon aron ka makalikay. Familiarity breeds contempt. Amen. Manindog ang tanan. Gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan. Diha sa pagtuo, gidawat nato siya nga atong Ginoo ug manunobos. Muingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami, nga ang mga pangulo sa simbahan, madasigong magmantala sa pulong sa Dios, ug puy-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga malig-on kita aron uban ang kasibot ug sa walay kahadlok. Isangyaw nato ang mensahe sa Ebanghelyo, diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga misyonero magmapailubon og dili kawad-ag kadasig sa ilang pagsabud sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nag-atiman sa mga idaran, ug ang tanan nga nanag-antos sa panimalay o sa mga tambalanan, sa hilo magasaksi sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang Dios muhupay kanila nga nanagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung Amahan, masaligon kaming nagsangpit kanimo aron imong dunggon ang among mga pag-ampo, ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdagon ka Diyos, Amahang langit ko. Nigasama mo, mga masalay ko. Ang panupin mo, nga abot sa ito, inamasa kabut sa tao. Mga igsuon, magampo kita aron ang ako o ginyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Dumahon ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdaig, pagimaya siya ngalan, alang usab sa tunga puslanan, tibok niyang santos kasimbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maasa kami, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo ng gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay, mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat magalagad kanimo. Ang tanan mo mga tinubos magdaig kanimo ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Og busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo. Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit o gyota, sa imong imaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan.
sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya ang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang og molagad kanimo, himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, siyang kaabag nga mga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mong mga santos, ni San Eusebio o ni San Pedro, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa atong amahan atong gabito ng mga pulong ngayang gitudlo kanato. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami
sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang nahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig sa unay. Peace be with you. Sa kalibutan, kaloy ikami, kaloy ikami. Hatagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, yawa kayo kalawat kanimo apalay pa Pamulong lamang ug maayo. ayo ako.
magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa andumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo dala ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.